Exodus 36. Si Bezalel, si Oholiab ug ang tanang batid nga mga tawo nga gihatagan sa Ginoo og abilidad ug kaalam sa paghimo sa tanan nga gikinahanglan aron paghimo sa balaang tolda. Kinahanglan maghimo niining tanan sumala sa gisugo sa Ginoo. Gitawag ni Moises si Bezalel, si Oholiab ug ang tanang mga lalaki nga batid sa pagtrabaho, andam sa pagtabang o gihatagan sa Ginoo sa katakos. Gisutihan sila ni Moises sa pagsugod sa trabaho. Gidawat nila gikan kang Moises ang tanang halad nga gidala sa mga Israelita alang sa pagtuod sa balaang tolda. Ang katawhan sa Israel nagpadayon sa pagdala ngadto kang Moises sa ilang mga halad matag buntag. Unya, ang mga tao nga batid sa pagtrabaho nga maoy nagbuhat sa balang tolda, namiya una sa ilang mga nagkalain-laing buluhaton ug nangadto sila kang Moises ug miingon, ang katawhan nagdalag sobra kaysa gikinahanglan sa buhat alang sa Ginoo. Busa si Moises nagpadala niining mga sugo ngadto sa tibok kampo. Ayaw na kamo pagdalag dugang pang-amot alang sa pagtukod sa balaang tolda. Tungod niini, ang mga tawo mihunong pagdalag amot. Ang natigom nga halad sobra pa kaysa gikinahanglan aron paghuman sa trabaho. Ang tanan nga labing batid sa mga mga trabahador maoy naghimo sa tolda nga tagbuanan. Gihimo kini ginamit ang napulo ka panapton nga hinimo gikan sa lino nga pinong pagkalubid, asul, tapul ug pula nga dilana nga may bulagway sa kirubin nga maayong pagkaborda. Ang matag panapton may gitas-on nga 12 ka metros ug gilapdon nga 2 ka metros. Managsama kadakko ang tanan. Gisumpay-sumpay nila pagtahi ang 5 ka panapton ug mauusab kini ang ilang gihimo sa laing 5 ka panapton. Unya, gigalungan nilag asul nga panapton ang ngilit sa matag hutong niini. Gibutangan nilag 50 ka galong nga ang tanang panapton sa unang hutong ug 50 usab ka galong nga tugbang niini sa katapusang panapton sa ikaduhang hutong. Naghimo usab silang 50 ka bulawan nga kaw-itanan o gipakabit nila niini ang 2 ka hutong sa mga panapton. Unya, naghimo sila 11 ka panapton nga gikan sa balhibo sa kanding aron himuong atop sa tolda. Ang matag panapton may gitas-on nga 13 ka metros ug may gilapdon nga 2 ka metros. Sa maggidak-on ang tanan, gisumpay-sumpay nila pagtahi ang 5 niining ingon man ang nahabilin nga 6 ka panapton. Unya, gibutangan nila 50 ka galong ang daplin sa katapusang panapton sa unang hutong o 50 ka galong sa daplin sa katapusang panapton sa ikaduhang hutong. Naghimo sila 50 ka kaw-itanan nga bronze aron pagsumpay sa 2 ka hutong nga panapton ug aron matibuok ang tolda. Naghimo usab sila atop sa tolda gikan sa panit sa laking karnero ug laing atop sa hinimo gikan sa panit sa kanding nga isapaw niini. Unya, naghimo sila tulid nga mga tabla nga akasya alang sa tolda nga tagbuanan. Ang matag usa ka tabla may gitas-on nga 4 ug tunga ka metros ug may gilapdon nga 68 ka sentimetros. Ang tanang tabla gihimo ang 2 kadila-dila aron masumpay kini. Naghimo usab sila 20 ka tabla alang sa kilid nga dapit sa habagatan ug gibutangan kinig 40 ka sukaranan nga plata, 2 ka sukaranan sa matag tabla aron pagsangga
sa duha ka dila niini. Naghimo usab sila 20 katabla alang sa amihanan nga kilid sa tolda ug gibutangan kining 40 kasukaranan nga plata, duha kasukaranan sa matag tabla. Alang sa likod sa tagbuanan sa kasadpan naghimo sila 6 katabla ug duha katabla alang sa mga eskina sa likod sa tolda. Kining mga tabla nga gibutang sa mga eskina gitagdo ngadto sa unang argolya. Ang duha ka tabla nga nagporma sa duha ka eskina gihimo niining paagiha. Busa may 8 ka mga tabla ug 16 ka mga kasukaranan nga plata, duha sa matag tabla. Naghimo sab sila balabag gikan sa kahoy akasya. 5 alang sa mga tabla sa usa ka kilid sa tolda. 5 alang sa mga tabla sa pikas nga kilid ug 5 usab alang sa mga tabla nga dapit sa kasadpan didto sa likod. Unya naghimo sila balabag nga gibutang diha sa tunga sa gipalapos gikan sa usa ka tumoy ngadto sa pikas tumoy. Gihapinan nila bulawan ang mga tabla o gibutangag mga argolyang bulawan aron balhugan sa mga balabag nga gihapinan usab og bulawan. Unya naghimo sila tabil gikan sa asul, tapul o pula nga dilana o salino nga pino pagkalubid nga gibordahag hulagway sa mga kerubin. Naghimo usab silang 4 ka haligi nga akasya aron moy pakabitan sa tabil. Gihapinan nila kining bulawan o gibutangan og kawitanan nga bulawan usab. Unya naghimo silang 4 ka sukaranan nga plata aron maoy pasukaran sa mga haligi. Alang sa putahan sa tolda naghimo usab sila og tabil nga asul, tapulo pula nga dilana og pinong lino nga binordahan. Naghimo usab silang 5 ka haligi nga gibutangag itanan o gihapinag bulawan ang mga tungoy. Ang mga banga niini bulawan usab apan ang 5 kasukaranan niini bronze.